Okay. Usa na short gidani mo, Charles. What's up guys? Natani karon sa mangga kay nako na floating cottage dire, and then na sila mama ug papa ug sila pa junior mabiki ato gauna. So karon mo apas ko nila and nako ni Ligaya store. Kay dire ko nako pa kunon sa boatman dire daw yung makita karon. Kay ato ko nila pa daw ato sa floating cottage. So ito dire sa Ligaya store. Nay kayo. Manghuwan. Manghuwan apa ba? Manghuwan dai. Usa ka Nova, usa ka Piatos, usa ka Mr. Chips. Okay. Balik tayo snacks. Uy, tulog man. So pasulod tayo yung guys. Likod sa Ligaya store. Kabangan? Pura usa? So, padung ta to. May cottage to. Floating cottage. Ang problema ron mo ko nagdala ocean pack. So, ginhinit ta. So, padung na to dito sa floating cottage dito sa mangga. Si panga to, boss? Ha? Si panga na to? Ili, si Boss Ili mag-drive sa to pa doon sa floating cottage. Kanya in a few seconds i-start na niya ang makina sa bangka. Oh, dito agwan Mangga Fishport kapit. Padulong namin dito. Yapel pa ni mo lumba. Ha? Yapel mo ni lumba. Why, apel na katorang sana ay lusan ong Gamay-gamay ito. oh, gamay to ani. Kasi pag gigamit mo to. Yani gyapon di size. Ang size. So na rin po yung karang racing nilag bangka dire guys. Hey! YouTube! Muna ang bukid sa Maribohok dire. Loud dire na bitaw. Masugba, di ba? Okay. Usa na short gidani mo, Charles. Hindi, Sherman. Nota, Sherman no. Oy, vlog. Ikaw vlog. Ikaw puli vlog. Guys. Tara guys, pa. Serya. Wow. Ako nagswaki pa. Ma, healthy living, ma. Sherman. Nalanay naman Okay, ha. duha ka lapad. Woo! Okay, muna ang bangka isakyan. Paulo dun. Palit ha? Palit ha yan ha? Sa bangka? Ha? Palit sa bangka? Ha? Lian! Lian! Focus lagi kay mulangoy. Lian! Hi! Hi! Kamera ni kamera. Hindi usaw. Hey! That's kuyawa. Lam kayo lam. Tagaliyog. Tagatiyan. Padong na ni mo kuhan guys mo taob. Inaabang din ni guys kay 700 pesos for 24 hours. Oh. Mabila ka oras si 24 ma. Ano sila schedule oh. Yawa, Bigyo, relax. Relax. Relax na ko ron. So muna yung mga sobra pag New Year guys. Cake. Ikaw lang. Muna yung bukid sa Maribohok. And muna yung sa Ubuhan. Kare yung side. Sa Lukto. Cottage store na punta. So na sila lingkuranan. Lamisa. Sa Albabida. Oh, ato rin sa Albabida rin. Na sila CR. Ang problema lang kay septic tank kay sa dagat. Na sila sugbanan. Na sila hagdan. Na sila bear. Na sila watermelon. Ha? Glass bottom. Kasi glass bottom. Ningilawom. Ang
Makakita ka sa mga corals. Coral reefs? Na coral reefs sa ilawom? Nakadagan. So na sila coral reefs? Diyan. Eh na sila atop. Well, mag-enjoy mo swimming ini guys. Pwede po mo magsugba dire. And ang price na po sa ilang cottage dire kay 700 pesos for 8 hours. Then ay magkuha niyo sa Mangga Fish Port nga bangka. Bangka nga di motor. Pump boat. Alala. Sabi ko, ew! I-vlog. Ay. Yawa man ang anong hilak man lian. Man mahadlok ng dagat. Hadlok di ka dagat. Ew! Ha? Di, lagi siya manigo pa. Hi. Hi. Yaon, nanay kuya. Kuha na. Kumarta na.